Mga kapuso, mga reklamo kabahin sa pagpangligtas sa basura sa Mandaue City o ang kalimpyo sa dapita giaksyonan na sa City Hall. Ang mayor may patawag sa mga frontliners sa garbage collection aron matuki kini. Samtang mga eco-wardens ipakatap-usab aron mabadlong ang mga naghimo og lain-laing violation sa syudad. Ani ang report ni Nico Sereno. Tanang mga garbage loaders ug truck drivers sa Mandaue ang gipatawag sa meeting. Didto kini sa opisina ni Mayor Jonas Cortez. Gituki ang issue sa garbage collection. May reklamo nga nadawat ang mayor nga napasagdan daw ang pipila ka mga residential areas kay giuna og kolekta ang mga commercial establishments. Simple reminder no sa atong mga garbage collectors nga dili na to makalimtan ilabi na ang katong mga residential areas. Nya amo sang gi-assess ang mga problema sa matag barangay. Paghulagway sa mga opisyales, importante kaayo nga mamintinar ang kalimpyo sa palibot. Usa sa hingusgan sa dakbayan ang pag-deploy og mga eco-wardens sa kabarangayan. Tahas nila pagbadlong og pag-issue og citation sa mga makalapas sa bisan unsa nga environmental law. Sama sa paglabay og mga basura, mangluwa o bisan asa ug uban pa. Dili na sila city paid, dili sad na sila mga barangay paid, pero we will be looking for volunteers. Unya, they will be incentivized pod every time do na sila madakpan kung pilay penalty, they get 50% sa mga penalties. Sa pagkakaron, pabilin nga sa Binaliw landfill naglabayan ang syudad sa basura. Matud sa mayor, nagpadayon ang negosasyon alang sa uban nga mga pasilidad sama sa konsolasyon. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.